Take 100 na ni. I want to be perfect greetings, but di makaarte, so okay ra. Happy birthday to you, Jenny boy. Pray na ako nimo always nga i-guide ka sa Ginoo sa tanan nimong gibuhat kung ayon sa iyang kabubuton. So, I pray nga tanang gi-desire sa imong kasing-kasing makabuot nimo. And then thank you tungod kay bisag layo ko, then usahay ra ta magka chat. Dili gyud mawala sa imong chat nga pero makasulti na ako nga amping ko dire. Apil ko sa imong mga prayer. And then dili pud mawala sa imong chat nga imuha ko padumduman sa mga sa mga pulong sa Ginoo. So, although wala ako ma-shock, but I'm not used to tungod kay dili kay nana nako perme, pero panagsarta magka-chat, but you always say that naa kay perme isulti na ako nga mga pulong nga natandog yun ko perme bisag panagsarta magka-chat. So tara burger. Tara unsa tong name sa bakery diha nga sige na tong palitan. Then tara joyride boy, pag uli na ko basta call yun ako. Happy birthday. So don't mind my freaky face tungod kay mopay pagmata na ko, mopay paghawa sa mga kauban nako dire, and then haggard pa kay mopay pagmata lagi. So happy birthday na lang mo na to siya. Amping mo per me. God bless you always. Kamutan nan diha. Sila lola, sila lolo, regards ko. Amping mo per me diha. I love you all. God bless you. Happy birthday, Junie. I wish you nothing but the best and happiness in life with your family and friends. And stay loyal and loving to me at see you soon. See you if makabalik ko Bohol. Kita ni Miat. And yun si Miat dapat pahilakon daw ka pero ibaw ko mukatawa ra ka. Basta mo na to. Happy birthday and pili lang. Pili lang basta ikaw bayad. Bye, happy birthday. Hi ta, happy birthday. Na-close ta tong limiyat and close sa Jutaron nga grabe na kay kamanungog, nga kay uyaw and all. Pero continue to be the jolly person that I know, nga magbinutan ng taka nako, no? Animiyat, magbinutan ng taka. And then, I'm always here for the both of you lang. And one chat away or gid ganit time, pwede ko ma-third wheel or unsa ba dira. And I hope you enjoyed today. And sige og end. And wala to. Happy birthday again. And God bless you always. Stay safe sa kanunay. And yeah. Bye. Boss Amo, happy birthday. More birthdays to come. Enjoy sa iyong birthday ron. Salamat sa ato pag-amigo. Kay ato banding, salamat sa kay Ilata. Enjoy sa iyong birthday. Support ako nimo always. God bless. Happy birthday, boy! Kinsa mo ka, boy? Para ingit kita ka, boy. Para tayo surprise ka na mo. What's up, brother? I just want to greet you happiest birthday of your life. I'm sorry my English is not straightening because I'm still adjusting. Bitaw boy, happy birthday. Enjoy lang yung mga adlaw ron, uban yung mga pamilya ug loved ones. Pero una sa tanan, pasalamatan ko sa tubing nga Diyos tungod sa imong ginabuhi tungod kay usa ka sa mga tawo nga gigamit niya nga mabilong ug maduol pa ko mabilong ko sa
Basic stay sa simbahan. Og awis na ko nimo boy na makabot mo tanan imong pangandoy sa imong kinabuhi. Og padayon lang sa pagpangalagad sa tumong Diyos. Once again, happy birthday and God bless you. Peace, brother. Happy birthday ta. Pag binutan permi ha, pero kay ba ko buutan jud ka. Ayaw sa pagminyo ha. Kay taas-taas pagkaglatason. Mingaw na ko ninyong tanan. Regards to Papa Pipi and Mama Marian. I love you all. Miss you. Happy birthday, boy. Happy birthday, Kuya Boy. Ikaduha na na ning video kay gagama akong video ganiha. Puti ko dyan mo ora ko white lady. Sa otro ko video kay basig katawan ako nimo. Kay nanglan magud ko nang mag video greetings nimo. Kay compulsory ko no na kay og dili ko kagamag video greetings. Dili na ko ilog paluga. Yo. Uy. Oto, mawang putag dito di ko aga mag video greetings eh. As Kenneth atong niaging tuig raga isig ingon og mag video greetings. Si Mane sig panawag mo tong napugos ko. Napugos ko magamag video greetings. Joke. Bitaw, hi boy, happy birthday. Happy birthday ulit. Happy birthday, Kuya Boy. Hala ay hinay jawag tingog. Og unsa ka bagag na ang inahan ingon ka mauwawa ng anak. Tomorrow to mo great na may happy birthday sa birthday boy. Og ang wish ko na ho is padayon sa pagkabuutan. Buutan ka. Og alternate ra ang pagkalaagan ha, di magpalabig-laag kasi di ko kita labas imuhang post siya sa kalagpot o kanang ayo sa paminyo abroad sa daan papahuwayan sa manoy si ante kanang mag-relax na sila ba magdawat na regalote di ba hayangay kadyo so ay pagdali oy kanang love life naara na permi kabo mami nga loyal imuhang uyab so makahuwat ra na nimo so kuan sa enjoy sa pagka binata o kanang tahura pag maayo imuhang ginikanan kay syempre isa ra sila so kinahanglan lang kang kailangan mong tahuron mora to ikaw tingin mo wala, speechless. So, wala to. Happy birthday, boy. Legal na ka. Dili na mamukbok ni Kenneth na. Kaysa una ba, sige kag pamukbok ni Kenneth. Mga bata pa mo. Muna to. Bye. Regards sa tanan. Love you. We miss you all. Bye. Johnny boy, happy birthday. Matarigog ka may advice ni mo boy. Since tagko naman mo nung Kuya Kenneth sa imong manghod stay humble lang, sunod pirmi sa imong papa, sa imong mama o I know nga musunod man juga kay butan maka as I know since gamay pa ka musunod naman juga. And thank you sa mga natabang nimo bilang mama kay wala man mi so ikaw usahay mo tabang di ba so thankful lang pod kay dagko na mo dako ra pod mong natabang nila manoy and hopefully maka-abroad na pud ka para kayahin na lang si Manoy si Ante so taboy happy birthday na lang og ang akong regalo timbo na lang ako kaboboy nga birthday ni mo ay pa ko na kalimot day ko pero tingbon na lang nato boy sa ano na lang pag-uli next birthday na lang basta boy stay humble and
always pray, and we love you all. Bye-bye, boy. Happy birthday. Happy birthday ta, unta tagaan ka kusog ka baskog sa panglawas permi o taas lugwan kinabuhi gikan sa atong Ginoo. Padayon sa pagkabuutan, charot sa John. Kay ta happy birthday, amping mo diha. Miss you, Mama Chok Chok. Da, happy birthday. 21 birthday ni mo aron. Oh, inom sa tag Diyos. Ang birthday ni mo, Diyos. Happy birthday. Padayon sa pagkamaayong tao o pangalagad sa Ginoo doy. Mao ra to. Ingat pirme. Happy birthday.